Puso ang bulan sa Agosto kay bulan sa Kadayawan Festival mo ng kadungbuntaga atong sayron ang history sa Kadayawan Festival ug kung asa nagikan ang ngalan sa maong selebrasyon. Mao nang this morning atong makauban ng officer in charge ng Museo Dabawenyo nga si Ma'am Winnie Galay Bulig. Maayong buntag Ma'am Winnie, madayaw. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Yes, adayaw na buntag sa ato ang tanan, especially Attorney Resi. Good morning. Thank you so much for this opportunity nga na ako karon sa At Home aron ma-interview with regards sa Bata Kadayawan. May buntag sa tanan. Ma'am, makisayod pud mi sa history sa Kadayawan Festival. Kanus ang madi nagsugod ug unsa pud ang tawag sa kasaulugan kaniadto? The history of Kadayawan nagsugod kini katong kaniadtong 1970s, no? This was called as pahinungod. So when we say pahinungod, pertaining to a ritual practice, especially sa mga Dabawenyos, headed before by our former Bagobo Mayor Elias Lopez. So dira nagsugod, no, then ginaputi ginailan na nga mga klase-klaseng tribo. Kada poblasyon ay mga representative, ang mga Ata, Jangan, Tlata, Ubumanubu, as well as the Muslim tribes. Then in the year 1986, it was called change into Apudwaling, no. So at Apudwaling, it was the word coined from Mount Apo, Dorian, and Waling-Waling. Okay, so that year, and the year 1988 naman po, during the leadership of Mayor Rodrigo Duterte, it was renamed into Kadayawan in the year 1988. Expression for anything excellent that brings great fortune, especially in our city, Davao. So, dila na nagsugod, ang gina-expression ito nga madayaw, ana siya. So, when we say madayaw manggod, it is a beneficial or important, o kumbaga profitable siya o kanang grasya, no? When we say madayaw. Siyempre ba muingon tag Kadayawan, ma'am, dili gyud nato malimtan ang indak-indak sa kadalanan ug pamulak sa Kadayawan kani ang ginaatangan gyud sa mga Dabawenyo pati na pud ang mga turista. Kanus abani nagsugod, ma'am? When the year comes, in the year 1995, as a major Kadayawan event started, the Floral Float Parade. So kada nga tuig dira na nagsugod ang mga major events sa Kadayawan, lalo dira tong mga flora and fauna, no, featuring the flora and fauna in the city nga ang Davao. Puno kay siya sa ato ang sagana siya sa ato ang mga prutas, sa ato ang mga, of course, mga vegetables. Na that's the year of harvest. Murang ginaingon nila nga the Kadayawan Festival showcasing a city in bloom. So kana nga tuig 1995 up to this year, no. And then of course in the 1996 nagsugod na po ng atong indak-indak sa kadalanan. And other major events during that celebration. So all of these things, no, hantod sa karon nga generation. So it's just show nga how proud we are as Dabawenyo that this kind of many blessings we receive, and would like to only inform the Filipinos na not just only the Dabawenyos, of course the visitors, na unsa ka daghan o ka daghang abandon nato, no, kumbaga sagana sa mga mayuhon, mga putas ang ato ang syudad sa Davao. And para pud sa mga kasayuran sa atong mga kapuso nga nananaw karon, unsa ba ang mga 11 tribes nga naa dinhi sa Davao City ug nganong importante kaayo nga tagaan nato sila og pagtagad? Kita sa Davao manggod na atay ginailang 11 tribes, no? So kana siya nga 11 tribes, actually 5 kabuok sa mga lumad o 6 kabuok sa Muslim. So for example, we have here the Tagabawa, Jangan, Ubumanubu, Matigsalog, and Daklata. And of course, for the Muro, we have here yung mga Eranon, Magindanaon rather, we have the Maranao, the Tausug, and the Sama and Kagan. So 6 in Moros and 5 in the Lumad or indigenous group, no? Importante kaayo for us to know, Attorney Resi, na atong mga ancestors, atong mga forefathers before, na mailhan nato sila sa ato ang kanununuan kung unsa gita sa tagikan. And aside from that, we have, of course, knowing our identity as Dabawenyos. Kumbaga, lumad ka nga taga Davao. And then, of course, dako pod nato kayo nga silang taga-ag importansya diri sa syudad, kay naagihapon ang mga pipila sa ilaha og
they are really given importance no sa to ang former mayor Rodrigo Duterte before when he was still a mayor during the 1990s. He appointed each tribe to have a deputy mayor for us to have an easy access with them when it comes they have major needs kung nasa mga panginahanglanon dito sa ilahang dapit sa ilang community, dali lang po na siya ma-access nato no diri sa ato ang syudad sa Davao City. So that's why they are really given importance dito sa ato ang syudad sa Davao. Daghang kaayong salamat, Ma'am Winnie, for enlightening us about the history of Kadayawan Festival. And of course, happy Kadayawan kanimo, Amping Pirmi. Thank you so much, Attorney Resi, for this opportunity ug may buntag sa tanan. Siya lang mo mga kapusa kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.